Ato ni madunggan, ang mampo, ang pastor, mampo sila, ampo na. Then, ang klase nga na, amo ni Giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo. Kasagaran nga na gyud. In Jesus name gyud. Pero di ay may so dunay lalom kay nga kahulugan kining pulo nga sa ngalan ni Ginoong Hesus. Nya atong title ra ba kay buhaton tanang butang. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kanang word nga tanang butang rad wala exemption na. Gagmay na, dagko na, inadlaw na, bisan asa na may son basta tanang butang. Buhaton na siya sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang atong itong na sa unom ka Roman numeral. Nya, ang first 1 2 3 na may sugimong lang taon, nagisgot siya unsa ni ngalan. Then ang last nga tulo, 4 5 6, nagisgot ni siya migson sa praktikal. Na pagsinati nato sa pagbuhat sa tanang butang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Una, sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Ikaduha, sa atong pag-alagad sa iglesia. Ikaupat, sa atong pagpamulong. Ikatulo, ikaupat mga igsoon, sa ato dayong mga pagampo. Karon atong malikan unsa man ngalan sa Ginoo? Ingon din may igsoon, kini ngalan na kinalabuan. Amen. Bantugang ngalan. Amen. Karon kinsa man yung nailhan may isong bantugang nga kanangalan? Diri sa Pilipinas murag si Carlos siguro. Duterte. Bantugan. Pero kana yang ngalan may igsoon, wala na katuping, wala na katupong. Bisa pagsulayan. Oh, Duterte. Ingon sa Pilipos 2:10 may igsoon. Tarang tuhod mga piko aning ngalana. Kiningalan sa Ginoo ba? Tanan mga binuhat na sa langit, binuhat nga na sa yuta, pati ilalom na sa yuta. Pag makadungog ganing ngalana may isang piko ang tuhod. Mangluhod. Ngalman, kiningalan na may isang kinalabuan. Bantugan sa tanang ngalan mga igsoon. Muni ang ngalan ni Ginoong Hesus. Gani kung basahon niyo ng Philippians chapter 2 mga igsoon, i-mention niya, ang atong Ginoo nagpakaubos gikan sa iyang trono nahimong tawo. Nahimo siyang passion according to man. Dilansang namatay. Then sa verse na nga i-mention niya mga igsoon. Therefore, God highly exalted him and bestowed in him the name above all names. Nagpasabot mga igsoon, ang atong Ginoo gituboy siya. Amen. Gihatag niya ang ngalan kalabaw sa tanang ngalan mga igsoon. Nga tanang tuhod mga piko, tanang tuhod mo simba mga igsoon. Mao din ang ngalan ni Ginoong Hesus. Una ang Roman numero 1. Then ang 2 mga igsoon dimension diri. Kini ngalan ni Ginoong Hesus nagpasabot niya sa iyang persona. Amen. Therefore, ang name guy, nag-denote na siya ang person. Kini nga ato nadawat mga igsoon. Adyan ito, bidawat na sa atong Ginoo. Kiningalan nga ito nadawat na ito ang persona sa atong Ginoo. Then kining Ginoo na sa atong sulod. Atong Biyernes na ison, sa among Bible reading, namin sa Mark chapter 4. Yan ay portion sa lasa ito. Adyan nagsakay na lang baruto ang mga disipulos Ginoo. Na ang Ginoo na nagsakay. Kaso natulog lang. Moto, pag-abot sa mga tumulos, na balod, nakuyawan sila. Ginoo, malunod mo kami yan eh. Ilang ipukaw ang Ginoo mga igsoon. Ginoo, makana, wakan haglog, kasi mga matay ta. Ya, ako na lang dinasyon pag-istorya, ibadlong sa Ginoo mga igsoon. Ang punto, ano yung akong ginan mga igsoon, ang atong Ginoo na sa itong baruto. Ang baruto mga igsoon, muna ang atong pagkinabuhi. Salamat sa Ginoo nasa sa atong sulod. Nadawat nato siya. Pero ang problema mga igsoon, natulog man, kaya man yung istoryaha. Ay, haraman sa istoryahon mga igsoon, huwag na problema, kaya magsakit na. Wala na ibugas Ginoo, wala na ibugas Ginoong Hesus. Aya pa man yung istoryahon. Kadang nagtapik kina ba? Ang punto ay magsakinahanglan diay. Kining Ginoo nga ato nadawat, kining persona nga nasa atong sulod, ato ni siyang kaymusdan. Ato ni siyang istoryahon. Ginuasa mo kumadto nga na ba? Para kining Ginoo mga igsoon nga persona, ato siyang makaymusdan. Unya mausap siya nato mga igsoon. Ikatulo, kining Roman numero 3. Kini diay sa ngalan ni Ginoong Hesus mga igsoon, pagka naa sa ngalan ni Ginoong Hesus, mao din ang atong pagpahimulos sa tuluusan Dios. Bantay ra gid ninyo sa John chapter 5 verse 23. Gipadala ang anak sa ngalan sa amahan. Kading word nga gipadala sa ngalan sa amahan, nagpasabot na siya nga ang amahan ug anak usara. Then sa chapter 14 verse 26 ana may ison. Dimension ito. Gipadala sa amahan ang espiritu sa ngalan sa anak. Nagpasabot na po ni may ison nga dili bulag. Ang amahan, anak o espiritu, nagpasabot din. Ang ngalan din ni Ginoong Hesus, nagpasabot siya sa tuluusang Diyos. Sa diyang atong buhaton, tanang butang, sa ngalan ni Ginoong Hesus, nagpasabot ni Maigsoon, atong gibuhat tanang butang,
diha sa tuluusan Dios. Amen. Kunya nausap ta sa tuluusan Dios. Amahan, anak ug espiritu. Di ba sa Matthew chapter 28? Bautismuhan ang mga disipulo sa ngalan sa Amahan, anak ug sa espiritu. Nagpasabot sa iyang persona nga tuluusan Dios. Inato siya ng pahimusan. Gani sa chapter 15 ani verse 26 dimension nito nga gipadala ang comforter ba ang espiritu from the Father. Nya ang kanang Greek word ang from the Father, ang meaning ana magson from with. Ang source ang amahan kay gikan sa ugubansa niya. Ang source ani ang amahan kaysa may nagpadala. Pero siya may nagpadala pero uban siya. Palitan niya ani ba? Palitan si Rosel. Ako siyang isugo nga ato dito kay mamalingki. Sugo na ko siya, lakaw siya. Pero wala ko ni bulag niya. Niuban ko niya may isun ng lakaw ni. Ingana from the Father nga source. Pero uban siya may isun. Nagpasabot niya ay nausa gid sila. Amahan, anak ug espiritu. Pero kato bulag to ang illustration. O bulag to. Usa gyud galang tanda usa masulod ba. Muna may isun salamat sa Ginoo. Kining pagbuhat sa tanang butang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mao day atong pagbuhat sa tanang butang diha sa tuluusan Dios. Dili di siya bulag nato mga igsoon. Katong gingon ni JP ganyan, namo gud kaubad na sa among trabaho mga igsoon. Nataga istorya niya, moingon gid siya nga uban Ginoo, uban mis Ginoo. One time karon kay diadto ko sa Gaya, nakita mi sa ospital kay nabi ta mi sa ospital nga trabahante ba. Pagdungol niya nako, tingal ako nabungi man siya. Istorya siya nako, Brad, praise the Lord. Bisa siya mo sa motor, Brad. Nabungi ko uban sa Ginoo. Wala ko Ginoo, nabungi ang Ginoo. Kiningon na siya, nabungi siya uban sa Ginoo. Ako nauna. Grabe ba nabungi siya uban sa Ginoo? Kisaman. Akong pumto kay Igsoon. Grabe gid kay Igsoon. Ako to pag isapan siya. Sapan niya sa Igsoon. Kay krasipiat lagi ang trabaho. Ingon siya nako nga, Brad, kasampan na bugo uban sa Ginoo na nako. Kasampan na pong Ginoo. Grabe sa akong pumto, dili ra ta tamas galan. Muyon ka nga uban sa Ginoo. Actually maayo man to kay lagi say kadasig mga muyon anak. Pero ang punto ay may Igsoon, kinahanglan na dili ra sa istorya. Yung dili may Igsoon, hingpit yun ug atong nakinabuhi ang pagkausa nato sa atong Ginoo. Muna ang meaning may Igsoon sa pagbuhat sa tanang butang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Napasabot, mausa ta sa persona sa atong Ginoo mga Igsoon. Kining Roman numeral 4 ang na-touch kay kung Igsoon tungod kay nagisgot lang siya sa inadlaw o sa atong pag-alagad sa iglesia. Inadlaw may Igsoon, nagpasabot niya nga atong normal ginabuhat ba? Trabaho, kaon baka ilang sa unsa negosyo. Inadlaw ni siya. Dahil ikaduha dahil pag-alagad. Gimension dire ako masama sa gimension dire sa A. Ang nagpasabot man tama. Kay nagpasabot man sa persona ang ngalan, ang pagbuhat nato sa butang diha sa ngalan ni Hesus, nagpasabot sa pagbuhat nato sa tanang butang diha sa persona niya. Then sa 1, ang pagbuhat sa tanang butang diha sa ngalan ni Ginoong Hesus mao ang sukaranong aspito sa atong Kristohanong kinabuhi. Bantayan niyo may Igsoon na. Kana diayng bubuha ka nga nausas Ginoo. Mao din na ang sukaranong aspito sa atong Kristohanong kinabuhi. Ya, basahon nimo ang verse ani mga Igsoon, giniihang ka na reference verse sa Ephesians 5:20. Ako ning sulat gi-mention dire sa dire. Give thanks at all times. Magpasalamat daw sa tanang panahon. For all things, sa tanang butang, in the name of our Lord Jesus. Amen. Magpasalamat sa tanang butang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Dan ang isa ni Colossians 3:17 gi-mention dire. Whatever you do, minsan daw ko nimong buhaton mga Igsoon, in word sa pulong, and in deed, o sa binuhatan, sa imong gibuhat, do all things in the name of the Lord Jesus. Una, magpasalamat sa tanang butang. Diya sa ngalan sa Ginoo. Dayon, sa pulong, sa buhat, kung sa mag-ingon dire mga Igsoon, do all things in the name of the Lord Jesus. Bato ang tanang butang diha sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kung masahon imong footnote ani mga Igsoon, kining in do all things gi-mention dire. Ang pagbuhat diha sa tanang butang sa ngalan ni Ginoong Hesus nagpasabot na sa atong pagkinabuhi, sa atong nasagol nga espiritu. Amen. Nagpasabot mga Igsoon sa tanan natong buhaton. Kinahanglan nitang mulisto sa atong nasagol nga espiritu. That's why si Pablo kung inyong bantayan, kasagara sa iyang epistles man, i-mention giniya na kinahanglan mabuhi ta sa espiritu. Galatians chapter 5.
maglakaw sa Espiritu. Amen. Di ba? Magpapuno sa Espiritu. Dahil sa katapusan sa Revelation, ang Ginoo nasa itong Espiritu. Amen. Nagpasabot na isoon ang kwanday, ang sukuranong basihanan na sa Kristohanong kinabuhi. Kaya nga mabuhi ka sa Espiritu. Amen. Mas naa ka sa Espiritu may isoon. Nausa ka sa persona sa atong Ginoo. Right. Una tanang butang di may isoon bisag sa atong baton. Kinahanglan buhaton siya sa atong nasagol nga Espiritu. Gimension ni GP ganiya. Sa atong morning revival mga isoon. Atong sa tabitang nalalin, ang usa nabilin. Ang ilang pagkinabuhi normal man. Katong sa 25 mga igsoon, verse murag 41 masigura, naay duha ka brother nga nag uma. Dahil sa 43 na napoy duha ka sister nga nagaling. Nya ang isa nalalin, ang isa nabilin. Dayon mga igsoon, ingon sa Brother Liana nga ang mga nalalin may dili man katong nagampo. Dili man katong nagsangyaw sa ebanghelyo. Kung dili katubang normal nga nagkinabuhi. Nagpasabot di may igsoon, samtang nagpaabot na pagbalik sa atong Ginoo. Amen. Kinahanglan magkinabuhi ta normal nga kinabuhi. Right. Manarbaho ta, mangumata, magnegosyo ta, pero nabuhi ta sa atong nasagol nga Espiritu. Ang kalainan, nganong ang isa nabilin, ang isa nalalin, ay diferensya sa ilang kinabuhi. Right. Tingnan itong isa may igsoon, nadawat niya ang Ginoo, pero wala siya nitubos kinabuhi. Right. Katong isa, naningkamot man, apil tigom, basa pulong, pagpahimulos Ginoo, tubos kinabuhi. Una nalalin siya may igsoon. Una ang punto ani kinahanglan di ay sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw may igsoon kinahanglan ka mabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus Amen. diya sa atong nasagol nga Espiritu. Una atong inadlaw nga pagkinabuhi. Kaduha, kining point B, kining pag-alagad. Ingon diri may igsoon, ang pag-alagad nato sa iglesia na kinahanglan nga buhaton nato ang tanan diha sa ngalan ni Ginoong Hesus sa 1. Pinasiugdahan jud unta sa Ginoo ug sumala sa iyang tinguha ang pag-alagad nato. Sa ato ni pag-alagad kinahanglan diay pinasiugdahan may igsoon sa tinguha sa Ginoo. Basahon nimo ning Matthew chapter 7 na diri. Ang Matthew chapter 7 ay nagtawag sa ngalan sa Ginoo pero wala kasulodad. Unsa ingon sa Ginoo nila? Pahawa mo, mga workers of lawlessness. Gawa ko kailan ninyo. Pero kung imong lang taon, mga ison, nagtawag mo tras ngalan sa Ginoo. Pero nga naman nga wala kailan niya ang Ginoo. Tungod mga ison kay wala nila buhata ang kabutuon sa ating Ginoo. Nagpasabot, ang ato ni pag-alagad mga ison, dili kita mo naguna-una. Dili kita mo initiator. Right. Kung dili ang Ginoo mga ison. Amen. Ang unsay naa sa iyang kasing-kasing. Amen. Kundi ang atong buhaton. Amen. Sa atong pag-alagad, dili na mga ison pwede nga basta kay, lalangkay, unang-una niyo magsangyaw ka. Kung humitindi dahil kung dili, kinahanglan, pinasiugdahan ni siya sa Ginoo. Amen. Nagpasabot siya mo'y nag-initiate ba? Right. Diba siya mo'y nag-ingon ni mga anak, diya. Muna siya ng atong pag-alagad. Kadua ba isod? Ingon dire. Ang pag-alagad, alang sa pagtukod sa iglesia, pag-alagad man nga nangalagad o kinabuhi. Amen. Ang pag-alagad nga nagsangkap sa uban sa Diyos nung kinabuhi. Ingon diri sa 2 Corinthians chapter 4 verse 12 ni Pablo, death operates in me, but life in you. Sa iya nang sinatian, kamatayon ang iyang sinati. Aron ang kinabuhi mapaambit nganha nila. Amen. Nagpasabot si Pablo di may ison na sinati niya ang kamatayon ni Kristo. Amen. Na sinati niya ang mga pagantos. Aron makapaambit sa kinabuhi sa mga balaan. Kaya kung imong basahon ang mga pirmirong verse na ingon ni Pablo, I was pressed on every side. Giutot siya mga igsoon sa tanang side ba? Diba? Dayon, sa pagyon, yun niya. Persecuted. Gi-persecute siya, giluto siya. And cast down. Nagpasabot, grabe ang kasatian ni Pablo. Grabe ang iyang pag-antos. Ganin yung sa Colossians. Na niyang brands of Jesus. Ng brand ba? Brand, Galatians. Brand of Jesus. Nagpasabot yung brand of Jesus. Mga pag-antos to ni Kristo. That's why may ison, ang iyang pagpangalagad, pagpaambit o kinabuhi sa uban. Nga naman, na sinati niya ang kamatayon mga ison. Yung si Pablo, to know Him, the power of His resurrection, the fellowship of His suffering, being conformed to His death. Nagpasabot na sinati niya ang kamatayon ni Kristo. Sa madali niyon siya, ang pagpangalagad mga ison, revelation plus suffering equals ministry. Pagpangalagad, pag-antos, ang lugwa na ng ison, ministry. Amen. That's why, kinahanglan kita moagi ani. Moagi tag mga pag-antos ng ison, moagi tag cross,
ang lugba ni makaambit ang kinabuhi sa uban. Right. Di ba? Unya, dili data mahimong sama atong katibitong serban sa Mateo mga igsoon nga nilakaw man ang iyang amo, yang gibuhat gipangunalan niyang mga kaubang ulipon. Gibunalan tapos siya nag-inom-inom brad. Ala grabe yun, lalagi sa magayo, di ba? Pag-abot ron sa galon, impas rad. Kita datong mga slave mga igsoon nga nagpakaon sa mga balaan. Una diri gingon diri ang atong pagpangalagad kinahanglan pagpangalagad nga nagpaambit og kinabuhi. Sa paggingon diri migsoon, pagsangkap og kinabuhi ngadto sa uban. Amen. Ingani yung tatong pagpangalagad migsoon. Imong sa dili, kinahanglan mahimo tang oil person. Nga tong puno tag oil ba nga bisag masikam ta. Please dapat mawilan sila. Presinsa man ang daan mga igsoon. Uy, nakapaambit na kinabuhi. Amen. Gani katong kauban ni Ed Marks nga naa sa Bukrom. Kaya nga ba? Kiri Robinson. O, Kenny Robinson, no? Niingon siya na siya'y panultihon sa iyang balay, Brad. Niingon siya dito. Sa opisina. Sa opisina. Preach the gospel at all times. Isa magsangyaw sa ebanghelyo sa nang panahon. Use words if necessary. Gamit og pulong kung kinahanglan. Uy, saan yung pagsangyaw nga? Ay, araman ka mo gamit og pulong kung kinahanglan. Kung saan pagsangyaw? Ay, nagpasabot may so ng atong pagkinabuhi. Amen. Pagsangyaw na sa uban. Right. Makita pa lang kanila may igsoon. Oy, nakapaambit na ka Kristo, di kay pagtanaw sa imong may igsoon, oy, nanglupan na, nanglayas na, nangawala na. Pirmiro tingali na petawas si Kuban. Pag-abot mo naana ka dito, oy, nangawala ka may igsoon. Agay, dili dai kinabuhi imong ipaambit. Di ba? Muna may igsoon, kinahanglan dai ang atong ipaambit, ang atong ipangalagad may igsoon kinabuhi gyud. Amen. Ani nung doon ko sa katong atong kasi itong lang katong Catholicism Study of Kings may igsoon. Nga si Elisha ba? Oh. Bisan iyang bukog mga igsoon, natagdugan. Ay nakapaambit og kinabuhi. Di ba? Yun ni Brad Dennis, ang iyang pagpangalagad, Sagad. ang kinabuhi, sagad hanggang buto. Pati iyang bukog Brad ay kinabuhi. Pati iyang buhok sigurado kita ka mga igsoon. Asa ka kuto mga atong kinabuhi, basig. Basig ba? Basig. Yo Jesus asa ka, imo ni Brad ganiha. Dili na tamang style ba, no? Muna may igsoon kinahanglan nitang magpaambit og kinabuhi. Pero may tabo ni siya may igsoon kung ulag yun, kita mo nagpahimulos sa atong Ginoo. Muna inadlaw tang muduol sa Ginoo. Kung pahimulos niya may igsoon, ingana nga paagi mo tubo ka, mapuno ka sa espiritu, then eventually makapaambit ka og kinabuhi ngadto sa uban. Amen. Dahil ingon dire sa Roman numeral 5, ang atong pagpamulong may igsoon. Amen. Kinahanglan ang atong pagpamulong managyod sa ngalan ni Ginoong Hesus. Saon man ni may igsoon. Kinahanglan ang atong pagpamulong may igsoon dili siya kana bitaw word nga idol words. Kana bitaw pulong nga walay pulos. Ingon diri may igsoon touch ko. Ang atong untang pagpamulong kinahanglan may igsoon mahimo siyang matinud-anon. Ikaduha dayon, ang atong pagpamulong makahatag og grasya sa uban. Ingon diri sa Ephesians chapter 4:25. Ang atong utang pulong dili unta lay, dili unta bakak. Ang bakak niya may igsoon muna makabutang nga walay pulos. Dili siya, wala siya prophet. Dili siya makatukod, makadaot siya. Muna ang lie diri niya sa John chapter 8. The father of all lies, ang amahan niya sa tanang mga bakakon, ang yawa man yay. Kinahanglan na ang atong pagpamulong mga igsoon, pagpamulong sa kamatuoran. Kini nga kamatuoran mo ni ang atong Ginoo mismo mga igsoon. Kadua dayon, kinahanglan ang atong pagpamulong og grasya ngadto sa uban. Ang kining grasya mga igsoon mo ni ang Diyos niya ni Kristo ingon nga atong pagpahimulos. Nagpasabot ang atong pagpamulong sa uban. Paghatag, pagpaambit og kamatuoran. Dayon, pagpaambit og grasya ngadto nila. Amen. Dili ilang mga pulong nga makadaot, dili ilang mga pulong nga mga idol words. Ingon diri sa Matthew chapter 12 verse 36. Tanan diya nga idol words. Tanan diya nga pulong nga walay pulos. Pagabot pagbalik Ginoo may ison, ihara ba nang nara ba kay ato ra ba na siya? Nara ba accounting ana? Hukman ra ba ta ana? Amen. Di ba? Ya sa atong modern Bible may ison, pagbalik sa Ginoo, dili siya maduluyo nga Dios. Right. Dili siya merciful and graceful God. Kundi Ginoo siya nga righteous judge. Ingon sa kanang masahon sa kanang sa kanang Timothy. Ingon siya henceforth there has laid up for me the crown of righteousness With which the Lord the righteous judge no gihatag niya uban sa mga nahigugma sa iyang pagtuon. Nagmasabot ang atong Ginoo sa iyang pagbalik mga igsoon mahimo siyang righteous judge karon.
kung ang atong pulong karong panahon na dili nakatukod, dili makapaambit og kinabuhi, wala grasya mga igsoon, hukman na sa Ginoo sa iyang pag-abot. Muna ka na mga marites diyan, ka na mga marisol, undangan ta na mga igsoon. Usahay makita ta atong isgutan kingusyur ba? Pero Brad, kumusta yung ano ba? Lord Jesus, usahay po, mga sister, pag magkita na, usahay, maglibat maka, si brother, matong karong mensahe, pati kayo, agay, patay. Kada nga pulong may ison, pulong na nga makadaot, pulong na siya nga dili makatukod. Yan ka na yung mga pulong nga, hukman na sa Ginoo. Muna, nga salamat sa Ginoo, mag-inulsog kita may ison. Ako may ison, tagal mo ko mga pulong nga, dili makatukod, nga napambit, nga na istorya ba? Pero salamat sa Ginoo, pwede mo ito mag-inulsol. Muna ka mo may ison, kung na mo yung mga istorya na nabuyan, mag-inulsol ta. Dayon, padayon ka sunahan. Ang atong pagpamulong na nga grasya mga ison. Pagpamulong na sa kamatuoran. Pagpamulong na magpaambit o kinabuhi sa uban. Last mga ison. Last nga ruman numeral. Ingon diri mga ison, larong gipakita sa Evangelios ni Juan nga mag-ampo gyud ta diha sa ngalan ni Ginoo. Sa ngalan sa Ginoo. Basahon nimo ang John chapter 14. Ingon dito, tanan yung pagayoon sa iyang ngalan mga ison, iyang buhaton. Karon unsa man ang mga pag-ampo? Unsa na siya mga ison nga pag-ampo? Dili din na pag-ampo may ison. Una gyud nga mangayo ta sa atong kagalingon. At mangayo bitaw kana kay pangayoon sa Ginoo ba. Kana di siya nga pag-ampo may ison. Pag-ampo nga nausa ka sa atong Ginoo. Ingon diri may ison, ang pag-ampo di sa ngalan sa Ginoo nagpasabot nga nagkinabuhi ta nga nausa sa Ginoo. Nausa sa Ginoo, nadugtong sa Ginoo ug nagpadayag sa Dios pinaagi nato. Ingon sa basahon sa lesson of prayer, ingon dito, sa pag-ampo, ang unang butang yun mga ison is to contact and to absorb God. Ang ato din mga pag-ampo, una yun, makontak na to ang Ginoo, then ma-absorb na to ang Ginoo. Nagpasabot ato siyang kaimuslan mga ison. Muna rin pirmirong tumong sa atong mga pag-ampo. Di nga mangayo ta. Kunya, ingon si Brother Lee mga ison, ang mga pag-ampo nga tubagon sa atong Ginoo kulura. Pag-ampo, una sa mayong yuta. Ikaduha, pag-ampo sa templo. Ikatulo may ison, pag-ampo sa gingarian sa Ginoo. Muna siya ang giampo ni Daniel, giampo ni Isaiah may ison. Ang yuta nga mao si Kristo, ang templo nga mao iglesia. Dahil ang kana syudad nga mao ang gingarian sa atong Ginoo. Kung ang ato mga pag-ampo mapatumong ana mga ison, dito bagon sa Ginoo. Unya, kining word mga ison nga mag-ampo des galang sa Ginoo nagpasabot nga ang atong mga pag-ampo sa Ginoo. Nagpasabot ison ba nga ang atong pag-ampo uban ang Ginoo mga ison. Dili kita kundi ang Ginoo may nagampo sa atong mga pag-ampo. Nausa ta sa Ginoo. Dayon eventually nadugtong ta niya. Dayon nagpadayag ta sa iyang tinguha mga ison. Kining word ito nagpadayag sa tinguha. Sa Matthew chapter 6 ani. Di ba man gitudluan sa Ginoo ang mga tinumnan sa pag-ampo. Sa maingon niya, una magampo gyud mo nga ang iyang ngalan na balaan. Ikaduha, iyang gingarian mabot. Ikatulo dayon, iyang sa mabuton matuman dinhi sa yuta. Mo dinhi ang unang giingon sa Ginoo. Nga ang atong ta mga pag-ampo dili mga isang pagpangayo sa mga butang nga atong ikinahanglan. Naaman na siya, pero secondary ra bad. Ang una gyud, ang ngalan sa Ginoo mabalaan. Diba? Iyang gingarian mabot. Ug iyang kabuton matuman dinhi sa yuta mga igsoon. Then eventually tagaan ta na sa atong panginahanglan. Pagkaon sa hinaunsa pa tagaan ta na migsoon. Ato unang-unahon unsay na sa kasing-kasing sa Ginoo. Unya atong ipadayag mga igsoon unsay na aniya. Nagpasabot ang ato mga pag-ampo mga igsoon. Pag-ampo siya may tungod jud sa naa sa kasing-kasing sa atong Ginoo. May tabo ni siya mga igsoon. Kung kanunay kang nabuhi sa atong Ginoo, masayod na ka unsay iyang gusto. Di ba mga igsoon? Tungod sa inyong ka-close mga igsoon. Wala ni matago niya. Pero kung layo mong duha, maglisod ka, Ginoo, unsa may akong iampo. Di ka kabalo kay dili man mo close. Pero kung close gani mo, sama sa mga magtiayon. Di ba ka na magtiayon kay close ra? Parang sekreto di bala nimo na. Sa mata pa lang diyan, magtanda nimo kabalo na ka unsay ang Ginoo na. Ingana ba? Kung close mo sa Ginoo mga igsoon, may balo na ka unsay imong iampo mga igsoon. May balo na ka unsay imong iampo. Kunya, madugtong ka sa Ginoo, mapadayag din nimo ang nasa kasing-kasing sa atong Ginoo mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Ang pag-ampo mga igsoon, diya sa ngalan sa Ginoo, pag-ampo man nga nausa sa atong Ginoo mga igsoon. Nadugtong niya o nagpadayag sa iyang tinguha. Unta mausab ang atong una-una mga igsoon. About aning word mga igsoon nga
diha sa ngalan ni Ginoong Hesus. Labi na, buhaton tanang butang diha sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang punto nila pasabot na niya magsoon, na tanang butang atong buhaton. Pinadlaw man, tinagsa man, iniusa man sa paglagad man, kinahanglan hingpitang mausa sa atong Ginoo. Hingpitang madugtong niya mga igsoon. Dili kita. Muna siya ang pag-realize sa gayon ni Pablo sa Galatians chapter 2 verse 20. Dili na ako nabuhi. Kung dili, si Kristo na ang nabuhi sa akong sugod. Natin mo ikon ka na, nagpasabot may ison, gibuhat ni mo tanang butang, diya sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Dili raw tani siya mahimong slogan. Yaman mo gampo, in the name of the Lord Jesus. In the name of Jesus. Kayo ta mag-cast out kag demons? In Jesus' Oh, in name. Jesus name, pahawa niya. Kasi ingnon kasi ang mga pinsa magkaukila nimo. Agoy delikado. Wala kay so kinahanglan tang hingpit nga mausa sa atong Ginoo. Pag kinabuhi ta ba niya sa atong mga pulong, atong pagampo, sa atong pagalagad mga igsoon, aron mga igsoon, pagbalik sa Ginoo. Praise the Lord. Amen. Magkaingon siya kini may ulipon. Right. Faithful nga nagalagad, nabuhi na ako, dagang uwil, itubos kinabuhi. Sulod sa kalipay sa imong aganon. Praise the Lord, mga igsoon. Amen. Kinangan buhaton tanang butang diagit sa ngalan sa atong Ginoong Hesus. Dagong Ginoo mga igsoon. Amen. At hindi siya tamis mo, tuwag ta sa ngalan sa Ginoo ko tulo. Amen. Amen. Oh,